Aron mas mapalapdan pa ug mapakusgan ang advokasya alang sa pag-amuma sa kinaiyahan, laing grupo na usab ang gibansay sa Mindanao Rural Development Program kon MRDP aron mamahimong Corps of Advocates alang sa Natural Resources Management. Ang Natural Resources Management kon NRM sanga sa MRDP nga gitahasan sa pag-amuma sa kinaiyahan ug pagtipig sa natural nga rekursos sulod ning isla sa Mindanao. Sulod sa tulo ka adlaw nga training workshop, ang mga partisipante gibansay sa mga epektibong pamaagi alang sa pagdala ug pagsibya sa mga mensahe kalabot sa kahimtang ug saktong pag-amuma sa palibot. Ang maong training workshop gitambungan sa mga probinsya ug munisipyo nga sakop sa ikaduhang tuig sa pag-implementar sa mga proyekto sulod sa NRM nga mao ang Lungsod sa Tukuran sa Zamboanga, Sibugay, Sugbungkogon, Misamis Oriental, San Isidro sa Davao del Sur, Malapatan sa probinsya sa Sarangani, Higakit, Surigao del Norte ug Kapatagan sa Lanao del Sur. Gipasiba usab sa mga partisipante ang kasamtangang problemang ilang nasinati sa tagsatag sa mga lungsod ug ang mga proyekto niini aron sa pagsalbar sa kinaiyahan. Tinabangan sa mga training facilitators ang mga partisipante na kagama og plano o advocacy plan aron nga mas mapakusgan pa ang kampanya alang sa pagtipig sa kinaiyahan. Mao ka na ang MRDP update kauban ang InfoAce team kini si Sherwin Manuel.